Human na pasiminto ang mga kadalanan, ang paghatag na usab og kahayag alang niini ang gitinguha ni Gobernador Gwen Garcia pinaagi sa pagpabarog sa mga concrete solar-powered lampposts. Niadtong Sabado, Marso 5, gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa unang tulo ka solar-powered lampposts sa isla sa Bantayan. Nga gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia kauban sa mga opisyalis sa 4 distrito. Unang nag-groundbreak sa Barangay Talangnan sa lungsod sa Madre de Dios, ikaduha sa Barangay Sulangan sa lungsod sa Bantayan, ug ikatulod dito sa Barangay Maricaban sa lungsod sa Santa Fe. Dako ang pasalamat sa mga islahanon tungod kay human sila hatagi og maayong dalan, gisunod gyud dayon ni Gobernador Garcia ang paghatag og kahayag. Pag-assume na ko as barangay captain mo, ano problema nga dalan diri kay grabe nga, bato ni diri, dagko kayo, delikado ang disgrasya kay uban diri, mga slide ang motor. Apart from that, ni apod ang atong solar light nga pirmahan sa governor, nangayo pod ko. Nga karon back to back ni siya nga ceremonial inauguration nato sa concreting og ceremonial lighting sa solar light. Dako na mo og kinasingasing pasalamat kang Governor Gwen sa iyang tatak buhat ang pasultion. O sa makausap pa, among itunol among tibok suporta sa Barangay Talangnan, katawan sa Barangay for Governor Gwen. Ang maong programa gipatuman sa Kapitulyo, pinaagi sa resolusyon nga gipasar ni Bukal Kerry Kian Shimura. Sugod sa completing, karon sa mga suga, kami sa Provincial Board, 100% yun ang support ani Ligob. Kay kami man parang hindi sa mga katauhan, inyong gining magamit, inyong matagamtaman. Si Gobernador Garcia sa iyang bahinag kanayon nga ang pagpasuga sa mga kadalanan timaan sa kayag nga kaugmaon sa mga sugboanon. Kung naman tagpaniminto, karon sugan na po nato. Karon na kaya. Ini kagabi automatic na musiga. Unya, di na mo magproblema. Mayor, mga barangay officials, kinsan bayad sa kurinti. Hindi bayaran na nako daan, solar man. Ang Kapitulyo nigahin og kapin 10 milyones ka pesos alang sa unang 28 ka concrete solar-powered lampposts nga ipabarog sa nagkadaiyang kalungsuran ug dakbayan. Daghang salamat, Gobernador Gwen Garcia. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.